Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang panagdait sa atong Ginoong Jesu-Kristo, Hari, sinon sa ninyo, nga sa iyang ngalan kita makatigom, isip sa kapamilya sa Ginoo, ang iyang panalipod, manauntakan ninyo. Mga inigugma kong kaigsunan, nagatigom kita dinhi sa ngalan ni Jesus, kansang pagkabata, atong ipasidunggan diya sa imahin ni Senyor Santo Niño, nga gidala sa atong katigulangan sa unang mga katuigan dinhi ning atong kapupudag, agig timaan sa iyang Diyos ng panalipod ug simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diha sa bunyag. Kay kita nga anak sa Dios, pinaagi sa atong pagkambinunyagan, atong pamalandungan sa makadiyot, ang atong kadungganan, isip mga Kristiyanos, pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug ato sa mga hinumduman sa masulubong kasing-kasing ang mga higayon diin nagmasupilon kita sa atong Amahan sa langit. Nagakumpisal ako sa Dios na magagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa unang-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala, busa na nga muyo ako kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy ano ta kita sa Dios nga magagagahom sa tananong pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinapuhing tayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa lahangin. Sa parisan
Mag-ampo kita. Amahan nga na sa mga langit, ilunutan lamang Diyos sa imong bugtong anak, bisan diya sa kaubos sa iyang kinayang tawhanon, o simbahon untan namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diya sa kakuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-ano nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat, uban sa kay nangupsaw sa kabata sa iyang gingarian, dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisad alang sa mga mapabsanon. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hariuban kanimo diya sa kayo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinotlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni ana, nagtigom ang mga kadagkuan sa Israel. Unya nangadto sila kang Samuel didto sa Rama, o giingnan nila siya. Tigulang ka na, og ang imong mga anak wala magsunod sa imong mga lakang. Busa pagtudlog hari nga magmando kanamo, sama sa gibuhat sa ubang mga nasod. Nakapasubo kang Samuel ang ilang pagpangayog hari, ug nagampo siya sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, tumana ang tanan nga gihangyo sa katawhan kanimo, kay dili ka maoy gisalikway nila, kun dili ako. Kay dili man sila buot nga ako maoy maghari kanila. Busa gipahayag ni Samuel ang tanan nga giingon sa Ginoo ngadto sa mga tawo nga nangayo kaniyag hari. Giingnan niya sila, mao kini ang buhaton sa hari nga magmando kaninyo. Kuhaon niya ang inyong mga anak nga lalaki, ug himuon niya sila nga mga tigmaniho sa iyang mga karwahe, ug mga sundalo nga magkabayo, ug maguna sila sa iyang mga karwahe. Magtudlo siyag mga komandante sa linibo ka sundalo, ug sa tagkaliman, ug ang uban magdaro ug mag-ani sa iyang kaumahan. Ang uban himuon niyang tigama sa mga galamiton sa gubat, ug sa mga kahimanan sa iyang mga karwahe. Ang inyong mga anak nga babae himuon niyang mga kusinera ug mga panadera, ug tigama sa mga pahumot. Unya kuhaon niya ang labing maayo sa inyong mga kaumahan, mga parasan o kaulibuhan, o ihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Kuhaon pagayod niya ang usa sa napulo kabahin sa inyong trigo o bino, o ihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Unya kuhaon niya ang inyong mga sulugoon o ang labing tambok sa inyong kahayupan, o gamiton niya sa pagtrabaho. Kuhaon niya ang ikapulo sa inyong kahayupan, ug kamo iyang ulipnon. Ug niadtong adlawa manghila kamo tungod sa hari nga inyong gipangayo. Apan dili kamo kaluy-an sa Ginoo. Apan ang katawhan wala mamati kang Samuel, ug sila miingon kaniya, gusto kamig hari aron mahisama kami sa ubang mga nasod. Gusto kamig hari nga magmando ug mangulo kanamo sa panggubatan. Human mabati ni Samuel ang giingon sa katawhan, gigsugilon niya sa Ginoo kining tanan, ug ang Ginoo miingon kang Samuel, tumana ang ilang hangyo ug hatagi silag hari. Unya giingnan ni Samuel ang katawhan sa Israel, pamauli na kamo sa inyong syudad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kanunahing awitan ko, ang kaayo
sama sa diya nga singgi diha sa nagsay mong nawong o Ginoo nagalakat sila imong ngalan nagasadya sila sa tibok adlaw ug pinaagi sa imong katarong ayaw sila. Wang kasana sa ilang kusog ug tungoy gibayawang among gahom kay ang Ginoo mawang ug iyaha sa balaan sa Israel ang among hari sa kanlay awitan ko hintay sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Paglabay sa pipila ka adlaw mipauli o gidungog nga sa dinha na sa ila. Busa nanugok ang daghang kay mga tao ug tungod niini wala nay luna sa balay nga ilang kasudlan bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagbalita, may nangabot nga dagdalag usa ka paralitiko nga gidayungan og upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tao, wala sila makaduol kang Jesus. Busag giukab nila ang usa ka bahin sa atop tungod gayud ni Jesus ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Kita ni Jesus sa dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May sa balaod nga lalingkod didto ug nakaingon sa ilang kaugalingon, nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios, walay tao nga makapasaylog sala kundi ang Dios lamang. Apan nasabot dayon ni Jesus ang ilang ginahuna-huna, pasipala sa Dios, walay tao nga makapasaylog una man kamo sa ingon. Hain may sayon, ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko,
ang imong mga sala gipasaylo na una man kamo sa ingon. Hain may sayon ang pag-ingon bangad to sa paralitiko, ang imong mga sala. Karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. Busa mingon siya sa paralitiko, bangon, dada ang imtiko, bangon sa inyo. Samtang nagtanaw silang tanan, may bangon ang paralitiko, gialsa niya iyang gigdaan, ug bidali paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tao, ug gidaig nila ang Dios. Sila miingon, sukad masukad karon pa kita makakita-kitabo nga ang ebanghelyo sa Ginoo, ebanghelyo sa Ginoo. Viva, Señor Santo Niño! Pet Señor! Pali akong ingon sa iyong tapar nga, salamat kaning simba ka karong bisag uwan. Sige. Oh. Oh. So, wa na iwan kay namaypay na mo. Katong sige pag-uwan mo rag apike kay luoy in town mo. So karon mo nagwa na maayon tagwa mawa na pud ang bagyo atong hinlan ang bagyo na wala bagyo. So, ang akong iuna ron og introduction sa akong paambit, humiliya, kabatabang ni Senyor Santo Niño. Tabang ni Senyor Santo Niño. Nyatong 2024, dini na kami sa puko dini nobinaryo. Unia alas alauna sa hapon ang akong misa. So, init kayo. So, diadagan na arang inita. Pero ang nakadaot yun kay mga tungag buwan padung na nga magmisa ko dinhi giubo ko ubo nga gihutoy ko kog ubo nga abutang mga duha ka adlaw mingon na ko sa ilang sister nga di na mo kumudayon kay giubo ko unya mingon mga tao magmisa-misa giubo man ka so murag mo to yung pero yung ko nga si Santo Niño may nagpaaninaw mo nga, di bahala na. Mo nga, nganig ko. Dinin ako. Onya, pag dito na ko sa Kristiya, nag-ampo nami, ningon ko ni Sino Santo, niyong hangyo ni mo, ayaw sa ko paubha, anig misa na ko, di sa duko ubhon sa, anig uman, okay na, ibalik ni guman. Pero kanagwan ayaw gud kay mauwaw ko sa mga tao unsa naman yung mag-ubo-ubo ko o nga position mi yan na pag position pa nung sugod nga sinundan niyo mo na to ha ayaw sa ko paubha bisag kasa kung nagmisa nako kung hangtod na human ang misa wa gud ko ubha bisag kasa to pakpak ni sinundan ninyo baka human paglakaw na diha nag-upo-upo nako pero no okay ra iko nga Inyo Santo Niño, wa man ko nagampo nga serious misa kay mauwaw ko og dili ko maayo og pagsala sa ulog santos nga misa. So nakita nga si Senyor Santo Niño gyud motubag gyud basta kinasing-kasing og magpakiluoy ta sa iyang kaluoy isip Ginoo. Kaduha nga ahong parokyano na ako masahin ron sa Quasay Paris sa Carmen Bohol, Fatimas Rain, na ako sa ibabaw sa Yugog Ampo, nagabi Rosaryo, kay Fatimas Rain man. Unya, nakoy mga Quasay Paris man siya, nakoy dahil mga banaan na nga ilang trabaho, magabi mamana. Ug sa pagpamanan nila, gabi na, ang unsa nakakuha og tilapia. Inga nakadakon ang tilapia. Unsa pod nga gusto niyang patyo ng tilapia aron nga makakuha paglain iyang siyang baba, nakisi ang tilapia.
mo nang isuod diri siyang tutunlan. Mo itong nagkisi-kisi. Mo nga, ang siya gida sa ospital kay maglisod na siya pagginawa tungod sa nakisiki na kisba. Anak, hangtod, gipa, kuhan sa doktor, CT scan, gi-x-rayhan. Mingon ng doktor nga, madya mo, way makita, pero di agyo dire. Mao nga, kay bago mo ng seminar to Kapadia, ang katong manghod, katong yung gikuan ng dini, si Absalom Angad, ang iyang maguwang nga coordinator po sa Kapadia, si Sister Godoprida Buro. Mga murag kamatjuno na siya. Mga yung gipuan, nakakuan man siya ining saplit ni Sinuel Santo Niño, nga huwag na masakit. Mga panglas na itong iyang ipiubiran, dili sa ining abaga. Nga mo ni pagampo, ang kuan ninyo aron nga, huwag na apoy masakit ninyo, kuan na po ni kay na epektibo. Mo ni, pagampo kang Santo Niño sa Sugbo. Mo ni unod. Senyor Santo Niño, kalipay sa mga masulubon, tuburan sa matinaw nga grasya o kaayo, o tanang sakit sa kalagong sa lawas, nga giingon mo, nga dili buot mo, ang kamatayon sa makasasala ug nga ikuo nga mananambal sa masakiton niya angan Absalom. Sa dakong pagpaubos nangamuyo kami kanimo nga ang imong mga alagad nga nagaanto sa sakit sa among mga lawas ug kalag ug hatagan mo kami sa grasya sa nga muangay kanamo sumala sa imong Dios nung kabubuton kay ikaw ang among gilauman o gisaligan o himuha Sino Santo Niño sun kami nga alagad kanimo sa walay hunong aron padangaton namo ang kaluwasan sa pagsaulog kanimo sa imong gingarian sa langit. Amen. Paguman niya ampo dinhi na bantayan sa mo to sa Absalom nga ang kati wa na muliho nahagbong diri sa iyang tiyan. Ug hangtod nga gipahilis ug hangtod buhi pa siya karon niya siya dinhi na buga sa dapita siya nanini kay nagpasalamat ni Senyor Santo Niño. Mao na personal experience ko na nga dili gyud ingon nga ang atong pagdebosyon ni Senyor Santo Niño murag way kalauman, way kayuhan. Ang atong tema sa atong nga pagsaulog karong tuiga nga atong piyesta in Santo Niño we are one. Diya ni Santo Niño kita magkayusa. Ug sa atong ebanghelyo ron naa ang panagiusa. Ang usa ka politiko gidayungan sa upat ka mga iyang mga higala. So pila man ka buok ning tuo adto sa Ginoo. Ang upat sigurado to. Katong gidayungan Hoy, ito ba? Nito pa to, kaya po tumutuo, asa po ito badayong niya, isa ka dito di baba. So, kato, upat ka nagdayong plus politiko, og silang lima, ano na pagtuo sa Ginoo. Og tungod sa mong pagtuo, mayroon ang Ginoo, tungod sa iyong dakong pagtuo, ayuhon ko ikaw. Ang gihayos sa Ginoo sa mong politiko, ang iyang lawas nun nga sakit, o espirituhanon nga sakit. Kumplito nga pag-alim sa iyang sakit, lawas o kalag. O ang maog hapon nga, ang maong nga hitabo, nagpadayag po to. Above all, to glorify God who is the source of all life. Sa ato pa, atong pasidunggan gayud ang Ginoo kay siya man mo ang tinugdan tatag kayuhan sa tibok natong lawas ug kalag. Unya atong nahibaw-an nga si Jesus sa bata pa siya Santo Niño, kadako na siya Jesucristo. Pero siya ang pagkabata, bisag bata pa siya, nana niya ang pagka-Dios o pagkatao. Kay ang atong Ginoo Dios o tao nga matuod. Ang atong Ginoo manggiluyon, mapasayloon. Direktor sa tanang debosyon sa among diocese sa Talibon. Tanang Christological nga debosyon, mga daghan kog debosyon, mga unom kabuok ang debosyon. Ningon sila, og daghan tag debosyon mabuang kuno ta. Hoy, mabuang ba tag daghan tag debosyon?
Wa man po ko mabuang. Oh, so ang lang, ang ato magdebosyon kanang diniyos lang nga pamaagi. Mo nga matud pa ni Bradson kabahog sa pagseminar dito sa among Kuwasay Paris o Kupradiya, mingon siya nga adunay 5 ka kinaiya nga ngay ang maangkon sa usa ka dibutong Katoliko sa ilang pagdebosyon ni Senyor Santo Niño. So, nagdebosyon mata ni Senyor Santo Niño. Nagdebosyon ba mo ni Senyor Santo Niño? Oh, ako po. Kitang tanan. So, mao nay atong himuon kay nagdebosyon mata. Number 1, pagpaubos. So, mapaubsanon ang taputa. Mapaubsanon ba mo? Oh, usahay di tingali. Ang bugiro po usahay. Ako po, ang bugiro po. So, una, mapaubsanon ta, magpaubos. Ikaduha, anaa kanunay ug andam kanunay. Always present, always ready sa pag-alagad sa Ginoo. Pagpakita sa itong pagkigugma sa Diyos o sa atong sikataw. Ikatulo, pagka masulundon o masinugtanon, obedient to our Lord. Sa ito pa, unsa ganyan kabubuton sa atong Ginoo, may itong sundon, dili ang atong kaugalingong kabubuton. Kaya kung atong kaugalingong kabubuton, may itong himuon, way nada ang atong kinabuhi. So, ang kabubuton gyud sa Ginoo. Kalima, pagka masaligon, muna, nahingon diya sa Divine Mercy, Jesus, I trust in you. We must trust in God's wisdom and timing, believing His perfect plan. So, atong og mga yutas Ginoo, siya'y atong patagaon og kanus at taniya tubagon. Di kikita magmingot, Ginoo, kinahanglan mga 5 ka adlaw tubagon ako. Di gani ko nimo tubagon, mangluod nako. Ayaw luod diha. So, kinahanglan ang Ginoo gyud magbuot kanus aniya ihatag ang atong mga gipangayo. Sa pagdebosyon mo ni akong gikuan sa debosyon. Mo nang debosyon, ug nanati debosyon to action, devotion to action, action to conversion, conversion to holiness. Sa ato pa kay nagdibuto mata ni Senyor Santo Niño ato ipakita ang maayong kinabuhi. Og humanya na nga makabig ang atong kinabuhi nga ang atong himuon pulos makaayo sa Ginoo o sa atong sikataw. Og humanya na maangkon nato ang pagkabalaan. Sa to pa magkinabuhi nga balaan matag adlaw. Umahimo nato na magkita ta dito sa langit. Asa ta magkita? Oo. Ang langit. Manindog pala. Nakita sa atong Ginoong Hesus ang pagtuo sa mga higala sa paralitiko ug giayos siya ingon nga tubag sa ilang pagtuo. Isi parianong lungsod pinaagi sa atong bunyag maghiusa kita diya sa pagampo alang sa atong kaugalingon ug alang sa atong mga kaigsunan uban sa hugot nga pagtuo mga muyo kita kang Kristo diya sa pag-ingon Senyor Santo Niño Santo Niño kaluhi kami. Nga ang simbahan magpadayon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios nga ang tanan maluwas ug makadangat sa kaalam sa kamatuuran magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluhi kami. Nga ang kadait maghari sa atong kasing-kasing sa atong mga pamilya, sa atong katilingban ug sa tibuok kalibutan magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluhi kami. Nga ang atong mga pulong ug buhat makadasig sa uban aron mapaduol sila sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, kaluhi kami. Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari o sa pagkareliyoso, ilabi na sa order ni San Agustin, magampo kita sa Ginoo. Senyor
Santo Niño, kaluoy kami. Alang sa mga napiktuhan sa mga katalagman, natural man o binuhatan sa tao, ilabi na ang mga biktima sa pagdahili sa basura didto sa binaliw, nga mahatagan unta sila sa hinabang nga ilang gikinahanglan, ug nga ang mga namatay makabaton sa kapahulayng dayon, magampo kita sa Ginoo. Nga makapahimuot unta sa Dios, nga ibayaw ang halangdong ti filo kamumot ngadto sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabus ug mga nanag-antos sa kinabuhi, madala ngadto sa kinatabuk-ang kaayuhan sa lawas ug sa kalag, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, kaluoy kami. Nga sila nga nangamatay diha kang Kristo, magpuyo diha sa kahingpitan sa kinabuhi didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, kaluoy kami. Langit nga Amahan, imong ipadala ang imong anak aron kami mamaayo ug mahiuli sa among kaugalingon ug nganak kanimo. Ihantag ka namo ang grasya sa pagpadayag sa imong makaluluwas nga mga buhat o sa pagsaksi kanila pinaagi sa balaan nga pagkinabuhi. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akong iyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kabut, alang sa pagdayon pag-impaya siya ngalan, alang sa pagkakapuslala sa tibok niyang santos na simbahan. O Dios, among amahan, uban sa matsadya nga mga kasing-kasing sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga naghimo sa kanamo, himo ang kining sakripisyo diin kami, makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli ka na mong nganas kanimo sa hingpit, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Ang Ginoo man na kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunay makakagahom sa tanan, ngayog mataron gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang tampit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadyang among mga kasing-kasing tungod sa among pagila diyan ni Kristo sa pagpadayag sa imong kugma. Bisan to dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mo ang imong anak sa wala pang tanang panahon, apan karon ay mugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhin niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, imo man sa pagiuli niya sa kayusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang ipabalik ang mga tao nga higinginlan nga nasa imong langit nung kingharian ug buhosa. Duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadhay kami nga puno sa kalipay diya sa mong pagsangyaw sa paghingon. Langit o kyuta sa imong imahay,
Hosana, Hosana sa kahitaasan. Hosana sa kahitaasan. Anhi Sa ngalan sa Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos kadikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini dinyo nga tanan ug kanaa, kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, bikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw silagong tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambi sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios ug tabang sa mga Kristiyanos, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ni San Juan Bosco, San Francisco de Sales, usa mga santo sa gatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila
amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatangan na kanimo magagagawom nga mahan diat sa kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Luwas sa kami, Ginoo, sa tanang mga dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot, hatagi kami sa kalinaw karong adlaw, aron diha sa kagawasan ug gustisya ang among katilingban mulambo ug mag-alagad unta kanimo sa hingpit, samtang magpaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among hari, Dios ug manuluwas nga si Kristo. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ipilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanlaaw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakitang timaan sa tong pananginig suunay, panagkait anak kanimo. Kini si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo din ko angay sa pagkalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, among amahan, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa santo ninyo nga gianak ni Maria nga Birhen, mangitaw ta kamis kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon kalamog grasya, ug masayod nga nakapaymot kami kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño, O O Jesus, nga nga matamis matamis yamot, Dios o Ginoo ko nga mahigugmaon, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, nagpakataw ka ug gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao, gibaslan nila sa mga sala nga dili maisip. Pasayloa nga akong mga kasaypanan, o kaayo nga walay sama. Hayagi ug lig-una nga akong galamhan, aron sa pagalagad kanimo, ug sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaut unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong saad, aron makaambit kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga may gugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga tubangan, ug nagsimba kanimo, matuod nga Dios, sa dakong pagpaubos, nagaday nagaampo ako kanimo, nga tagan ako sa imong grasya, ug ang ipangayo ko nining nobena, kung mahiangay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Amen. Ikasiyam nga adlaw, pangamuyo. O Jesus nga mahigugmaon o yamot, nga gipakita mo ang imong gugmas sa mga katawhan, pinagi sa pagtabang kanila sa ilang mga kinahanglan. Nagluhod ug nagsimba ako kanimo, uban sa mainiton nga kapunungan sa mga serafines, nga nagdilaab sa ilang putli nga paghigugma kanimo. Nangamuyo ug nagpakiluoy ako kanimo, apaduktan mo ako sa imong Diosnon nga gugma, nga dili unta mapalong, aron higugmaon ug simbahon ko ikaw, nining kinabuhian, ug hiaguman ko sa walay katapusan sa kahimiyaan sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayuon ni Senyor Santo Niño, nga dunggon ng atong mga pagampo ug ang mga petisyon nining Eucharistikanhong selebrasyon. Magampo kita. O Jesus nga matamis o yamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa pagigugma, nagluhod ako o nagasimba karon sa imong kamahalan, o nagaampo kanimo, nga itugot mo ang panagtait o pagkahiuyon sa mga haring Kristiyanos, lamdangan mo Ginoo ang kahayag sa imong grasya, ang mga irihis o mga sinkamotikos, o makaila, managsimba sila sa imong pagkadiyos, hinaot paunta nga managpalit kanimo, ang mga makasasala, kami nusulon,
Papahulayon mo ang mga kalang sa purgatorio sa makasakit dina, ugatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta ug sa pagimaya kanimo sa langit. Amen. Daygon ug sa ulugon ta ang og simbahon ang ngalan ni Hesus. Amen. Manglingkod sa makadiyot, ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kita'y mga pahibalo o mga pasalamat. Una, ang andan nga fluvial procession pagahimuon na ugma bisperas Sabado, magsugod sa alasay sa buntag, gikan sa Lapu-Lapu City, padulong sa Sisilex, dayon sa Pier 1. Og ang atong solemning procession sa milagrosong imahin sa Santo Niño, pagahimuon usab ugma bisperas, magsugod sa alauna sa hapon. Ang ruta sa atong prosesyon karong tuiga, gikan dinhi sa Basilica, left turn to D. Jerusalem, right turn to Magallanes, to A. Borromeo, right turn to Leon Kelat Street, left turn to N. Bacalso, right turn to V. Rama Avenue, right turn to B. Rodriguez Street, right turn to Osmeña Boulevard, dayon balik dinhi sa Basilica. Og ning bahina, sa ngalan sa Tanang Kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minori del Santo Niño de Cebu, kinasingkasing og mainito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa hapon misa novena niining ikasiyam nga adlaw sa nobenaryo. Sa Mass og Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Flores of the Day, ang The Arms of Love Choir, tanang volunteers, og sa tanang mga bisita og diputo nga mitambong o nagsunod sa social media karon, sa kanila og kanatong tanan masipang pagpasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonselebrar ni ining misa karon. Ato silang tagaan sa masipang pagpasalamat. Og ngadto sa atong mass presider og homilist. He is the priest in charge sa Our Lady of Fatima Shrine, Quasay Parish, Buena Vista, Carmen Bohol, and the spiritual director of Popular Devotions, Diocese of Talibon, Reverend Father Eutimio Espina. Laing masipang pagpasalamat. Og labaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, atong itunol ang atong pinakamasipang pakpak sa pagdaig kang Senyor Santo Niño. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Laing pinakamasipang pakpak kang Senyor Santo Niño. Daghang salamat ug palihog manindog. Bidisyon sa kaymanan sa debosyon, magampo kita. Amahan sa langit, nagadayeg kami kanimo, tungod kay imong gipadala ang Espiritu nganis sa among mga kasing-kasing, aron pagtudlo kanamo sa pag-ampo. Binisyoni kining mga kaymanan sa debosyon, ug tudloi kami sa paggamit niini, aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing o maligno nga pag-ampo. Himo ang Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diya sa pag-ampo ug makapaymot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among manuluwas diya sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Maanaw sa kanimo. iduko ang iyong mga ulo, ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Senyor Santo Niño, manalipod unta ug manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bugkuson ta kita niya sa usag-usa inugbanan sa iyang gugma.
Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon ug bansaya ang inyong pagtuo. Hinundumi nga ang maayong Kristiyano makahimog maayong lungsuranon. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Daghang salamat ug mayong hapon kanatong tanan.